Majong buntag na tantanan, guys. Majong buntag pa din. Ano alay ko? Pagaw ka? Guys, magulay ko karon. Kani na batong ug taong. Kani. Ning adubuhon. Part na nila batong ug taong. Agari aning aturtahon. Kani guys na. Ha? Kani? Di laman turtahon? Tapos isang bukun kaya itong tanawon huwag na ba'y tao. Huwag na sikyo na sud. At sikyo guys. Pero huwag ganang pahakan. Oo mga Ngani kung maghiwa og taong guys, ang hihumada dun og tubig. Kaya rong di siya pajek ba. Panakita na tag sibuyas ug ahos. Bites na. Nabutangan pa ng ganas guys. Butangan pa ni ganas karong lami. Ang ganas ko ron. Itong fresh. Agad ang gulay guys. Libre tag. Utanan guys. Sa magkugi laman tag pang tisok. Yes no. Naghanggulayan guys ang adubuhon, batong, talong, and ganas. Agkari ang mga nalaman rin isa ang mudto. Unsa rin mudto hang tortahon, uli na mo kasi eskwelahan. Muna hang luto nun guys. Fresh gikan sa among mina garden. Palis lang pang rasa. Ni kaluto ra itong hangkuan. Dinang ag. Muna mang adubuhon. Muna hang adubuhon ron guys. Suga na mas pamahaw. Agaban. Mga antanin jo. Dami prutas gikan sa among ganay purtasan. Nang hinog nagtundan guys. Dalapoy kani. Kani mang sagi nga mo'y kanang ni Kim Kim. Kay karing tundan. Mahadlag sa mukuan kay sa tubuwon. Dapon may kapajas. Gikan na sa among mga prutas guys. Ani. Dara guys, ang adobo. Batong and talong. Papaghangkuan guys. Sakto na makani. Basta dito paratra. Murang danig asin. Tawag sa baliktaran. Sakto ra siya ka umuka guys. Kailangan man po overcook ra. Wala mi ko ganang overcook. So na kana bitang sakto ra bitaw siya. Ang tilawon guys, ug maado ba? Dala guys. Hanggang gana sana ni ilunod ron, manilas ilunod dajong haon. Dali ra man sa maluto. Bukaw na siya, guys. Ang aking adubong gulay. Libre na. Gulay. Yes, no? Na may pamahaw. Dahil na, guys. Agamang adubo. Lunod na nakaganas. Ganas, batong, o talong. Diyan palis na tong amang turtahon kay suga na mo paniud to. Taad. Maglutos pa pag-abril na ris kari. Sugas mga bata. Pamahaw upan iudto. Luncheon meat ha. Kuha na. Naka-harvest mi o kari. Harvest pa pag-abril na rin. Pipino. Manang ibaligja guys. Tagtulo, 25. Yahay ka guys no. Tagtulo, 25. Gahapon kay harvestan man. Uy, dahil naghanggulay guys. Wow, kalamis. Amang pamahaw. Sugas mga chikiting. Wishes mahon nagamong batang baji guys. So na guys, agsudan para pamahaw. Dapay gulay. Gulay o kare. Sudan para kon guys. Sudan para pamahaw. Mahota. Thank you Lord. Daghang grasya, blessings. Gikan sa among mga tanom na guys. Tanan, katupod. Saging, kapajas, taong, cucumber. Lagi ka na sa mga garden. Salamat kay Adjo Lord. Hello guys!
Dong minda to nilas budik kay mas lang tuan para paniud to. Nagdapod mig paniud to ni Hansel kasi zaman mo'y bantay nilas mga budikdik to silang kulungan. So mga adlaw day guys, kuhaan na ubang mga budik. Agwalo ka budik, kuhaan na. Ja ag kanang naay mutakaw ag laki kuha na ganina ag usa. Kay baligja naman sa tag-ijas butakaw. So next week manguwag na pod si budikdik ag mama. Kuha na pod si Ja. Katupong nasa Magbilin mi og bahian na mo. Duha ka buok. nasa bigit ba? Yang anak pika buok. Tulo lang. Kamer eh. Ang mga budik. Budik. Pao na mo ugma budik. Ha? Unsa kimi? Ngayon mo basta kuhaan. Muhila ka og kuhaan na sila. Muhilak mo kuno kim guys ug kuhaan nag mga budik. Pagaan na mo la. Kami kuhaan na silang tanan. Bibo na rabad sila mga an guys. Mga buyag na. Sus Ginoo tabangan. Giilig. Giilig na. Giilig na sila pagkaan na. Silang pagkaan. Ilag man. Booster pa man ilang pagkaan na panay gatas. Nanay. Ilig na sila no. Tanaw, niligay na. Ugma panis buntag, ugmas buntag kuhaan na ni sila. Nakini ba, G? Badzi? Di kuha naman kang lito na isang aglaki. Aglaki guys, kaya gibaligja naman sa... Ano dyan? Ha? Ano sila pa sila ba? Ngita mi gisa ka kuan. Magbuhi man mi guys, o gutro, mag-anay na pod miglaing anay. Liwat ni bulik ba? Sa atong baboy. Narbay mo alima pa dir kay mo anadjun kuno ni ja. Namay nangingan guys, ug mo alima kuno sa kay isang anadjun ja. Di sa laman, sunod na laman pohon ay kuan. Nalpoy kaluoy. Ilag, wala ko na hurtin do. Nailid ka la. Nga dagkaan sila guys. Biyag. Tuan na sila sa kabuan. Nagkaan ni. Halin na ba sa mga baboy rong kuan na. April ug May kay daghaguan. Ma, baligya na Doy man, oy. Ako na ang balik. Doy. Sabaw. Sige na. Di na ka na. Mag-ilig na sila mga awa. Inom. Uhaw. Cute na rabad sila pang tanawon. Lami na lang tawon bang kasag na sila mga bayag. Aga sa to pag ibilin mas budik to. Kuha na to. Butang na to dani. Ay. Og manghapon. Kuha to kay butang dani kay matingaan sa sisag. Para isang ubang mga brothers and sisters. Ngawon na sila silang Ito bang kaibigan? kanaan. Parang dana og Ibilin rin ka bang guys, di Kaya mga anadjun. kayo. Anadjun na nato. Mayo. Ayun na. Kari di ay. Ayun ang Kaibigan sa ito. ayun ang pink. Hindi ka na mapili na dito. Kana mabili na itong kuan. Mangking badzi. Bantay Naman. ang baboy. Anira ka dani, ikaw bantay nila ha. Kasi unggoy guard nilang unggoy. Ikaw mo'y guard nila. Diyan ko na yung guard na rin nila. Mga matagak ng taon ka. Tabangan. Okay, nay. Monkey jud. Na sila paniud to guys. Di sana sila paboros ka magpakaon. Yung nasa tianton. Yung nasa tianton nga. Bye. Tiwas mo kaan budikla. Tiwas na sila kaan guys. Kumato na mi. Kay udto na. Ni udto pa pod mi. Pagtanaw na agianan kimi. Tapos Hansel guys. Ni udto na po to Hansel. Si Zamoy bantay nila. Anara ka. Guys, agamang mga budikdik. Gibayran na. Kuan ka buok 8. Kay 11 man sila kabuok. Agus sa paramantos himutakaw kuha na kay gibayran naman po dali sa amang silingan ang himutakaw unja agwalo moray magi-area agwalo kay agduha mga atimanen so agwalo di na gibayran na tag kuan tag hagamang hanjag dato 35 sa kaning hanjo man na himong 32 kada usa. So agwalo ka buok ning halin siya og 25,600. Halin agwalo ka buok guys og 25,600. So ug mas buntag sa jo kuan to nila sa ati.
Kaila ra man po namo ang ning palit ba. Hagit sa ganin ta palitan na po kabuok. Gahamangingnan nga ang mga atimanon ng duha. Kay puhon ug nay kuan na may patungnan na pero wa pa may kuan ug unsay patungnan nadtong duha. Luoy kay mabuag na isang mga anak mingawon na pero saan taman nga mao madji ilang role daning kalibutan na guys no. Mingaw lami gud atimanon na sila kanang buhion ra bitaw. Kaso man tay ka-afford og wa man may ka-afford og tuwa. Lami gud ta sila buhion ra kaso wala gyud may ka-afford og kuan tuwa. So na-area dyan na silang kuan 8. Ano to kay isa ra man ning palit, di si Jakuan ba kanang tigi-tigi, kag tigi-tigi man gud di ta makakita og kuan. So gamang halinda ni guys. Paadyo naman sa mga motor. Kaya natoy palitos pa pag-abrin sa toy palitan pa. Telescopic o. Lantas. O pulihanan man nagamang kuan guys. Kanang telescopic o yantas unsa gubanda ni sa mga tigumon kay pang emergency. Kay bawat sang natay mga bata ja tuwa pod sa mga budikdik. May nga naman gadzud. Tigum-tigum ta kay bawat sang natay mga bata. Yan ay mga estudyante, mga area na namo sila. Aga malagyan tang plano dito guys ang mga buhion kana bitong ang mga tuwaan sila. Yung ibanghan man mistuwa guys kay mahal man ag sako. To naman ang area sila tag 3 ag usa. Kay hanjo mas ate di pud sa kamahay dato kay dagko manggod sila buyag sila sa mga budikdik mga buyag sila glawas ba. So to na guys ug mas buntag mo video ra ko nagkuha nila murag sa juhon to nila alas 5 pa ila nang akuhaon. Mingawan ka pa dir sa atong mga budik. Padir. Mingaw. Yeah. Kinahanglan man ang mga area guys kay arong ag si budikdik jang mama ang uwan na pod siya magpa kuha na pod siya bar mabuntis. Unja ag kaning kuha na manghalin na mga importanteng patungnan ng tigumon sa uban ipaadyo na mas motor kay importante ba sa kadyo ag motor kay ag ihatid-hatid sa mga bata kada adlaw bisud man pud di na mo ipaadyo nga mo bajay service na mas mo paglakaw kada adlaw labi na sa paghatid sa mga estudyante ato ana pasalamat mig dakas Ginoo nga ato ana na halin nag among mga budikdik naghalo agad ang kuan ba halo ag kanang naigibati kay mingaw nga luoy nga sa ba pro talagi na mo malagi lang role daning kalibutan na mo may role nila daling kalibutan guys nga ingan na padir no pasalamat sa kog dakeun les ate kay lakong gi kuan salamat sa kog dake kay sa una dihas ni aging tuig tong regalo ni ate na nga baktin nahimo namang mother si budikdik na nainjang anak ana nakakadug tabang so ato koy kuan na sa una guys sa atiman kay kalingawan duha to sila kabuok hantod nga si budikdik nagpa kuan na ng anak maso kay butan ka si budikdik pa no so mga sunod semana guys magpakuan na po na sidja huoy Luy badja pero sa taman nga na manggajud na yes no mo may ilang papel danis kalibutan so umagas mag-video ra ko'y nagkuha sa mga budikdik to may mga ibilin na to do ka buok